Deuteronomio 12. Kini ang mga balaod nga kinahanglan inyong tumanon didto sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan aron mainyo sa tibuok ninyong kinabuhi. Gub-a gayud ninyo ang tanang dapit sa tumoy sa kabukiran, sa kabungturan o sa ilalom sa kakahuyan diin ang katawhan nga inyong ilugan sa ilang kabtangan nagsimba sa ilang mga Dios. Gub-a ang ilang mga halaran o dugmuka ang ilang mga sagrado kunuhayng haligi. Sunuga ang ilang mga sagradong tukon o dugmuka ang ilang mga larawan aron dili na kini simbahon niining mga dapita. Ayaw simbaha ang Ginoo nga atong Dios sama sa pagsimba niining mga tawhana sa ilang mga Dios. Ang Ginoo magpili og usa ka dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron didto magtigom ang katawhan o magsimba kaniya. Dad-on ninyo ang inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo ug ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Ginoo, ang inyong mga kinabubut-ong halad ug ang mga panganay sa inyong mga baka o karnero. Didto sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagpanalangin kaninyo, kamo ug ang inyong banay mukaon ug malipay sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Ayaw ninyo padayuna ang inyong gibuhat karon nga mao ang pagtuman sa inyong gusto, kay wala pa man kamo makaabot sa dapit nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, diin magpuyo kamo nga malinawon. Labang kamo sa suba sa Jordan ug puyo kamo didto sa yuta nga gihatag sa Ginoo nga inyong Dios, ingon nga inyong panulundon. Didto wala nay kaaway nga mosamo kaninyo ug magmalinawon na kamo. Dad-an ninyo ang tanang halad nga gisugo ko nga inyong dad-on ngadto sa dapit nga lampuanan, diin adto kamo magsimba kaniya. Dad-a ngadto ang inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasa lakip sa mga kinabubut-ong halad nga inyong gisaad sa Ginoo. Paglipay kamo diha sa presensya sa Ginoo nga inyong Dios. Kamo, ang inyong mga anak, ang inyong mga ulipon, ingon man usab ang mga Levita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod, kay wala man sila'y kaugalingong yuta. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugonon sa bisag asang dapit nga inyong magustuhan, kundili ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Ginoo sulod sa yuta sa inyong banay ug buhata didto ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Apan bisan paniana makaihaw gihapon kamog mga hayop ug makakaog karne bisag diin sa inyong mga lungsod kutob sa inyong gusto o sumala sa gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang tawong giilang hugaw ug ang tawong giilang hinlo makakaog karne, sama ra kakini karne sa usa. Apan ayaw ninyo kan-a ang dugo, ibo-bo hinuon kini sa yuta sama sa tubig. Ayaw ninyo kan-a sulod sa inyong lungsod ang mga ikapulo sa inyong pagkaon o sa bino o sa inyong lana o ang ikapulo sa panganay sa inyong baka o karnero o sa inyong kinabubutong halad o sa gasa nga inyong ihalad. Apan kan-a ninyo kini atubangan sa Ginoo nga inyong Dios didto sa dapit nga ampuanan nga gipili sa Dios. Kamo ug ang inyong mga anak
Mga ulipon, ingon man usab ang mga Levita, nga anaan magpuyo sa inyong lungsod. Pangaon kamo, nga malipayon tungod sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Samtang nagpuyo kamo sa inyong yuta, ayaw gayud ninyo kalimti ang mga Levita. Unya kung padak-an sa Ginoo nga inyong Dios ang inyong yuta, sumala sa iyang gisaad, makakaon kamog karne taman sa ginhawa. Kung ang dapit nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios aron adto kamo magsimba kaniya, layo kaninyo, mahimo ninyong ihawon ang bisag hain sa inyong baka o karniro nga gihatag kaninyo sa Ginoo, sumala sa akong gisugo kaninyo. Mahimo nga kan-o ninyo kini sulod sa inyong lungsod kutob sa inyong gusto. Mahimo ninyo kining kaunon samara nga kini karne sa usa o sa langyaw. Ang hinlo o dili hinlo kaninyo pareho nga makakaon ini. Apan ayaw gayud ninyo kana ang dugo, kay ang dugo mao ang kinabuhi ug ayaw ninyo kana ang kinabuhi uban sa unod. Ibubo hinuon kini sa yuta sama sa tubig. Ayaw gayud kamo pagkaon ini aron magmauswagon kamo ug ang inyong mga kaliwat, kay ang paglikay niini subay sa kabubuton sa Ginoo. Apan dad-an ninyo ngadto sa dapit nga ampuanan ang mga balaang butang ug ang mga kinabubuton ninyong halad. Ihalad ninyo dito sa halaran sa Ginoo nga inyong Dios ang halad nga sunugonon, ang unod ug ang dugo. Ibukbo ninyo diha sa halaran sa Ginoo nga inyong Dios ang dugo, apan mahimong kan-on ninyo ang unod. Tumana ninyo kining mga sugo nga akong gihatag kaninyo aron kamo ug ang inyong mga kaliwat magmauswagon hangtod sa hangtod, kay makapahimuot man kini sa Ginoo nga inyong Dios. Unya kung laglago na sa Ginoo nga inyong Dios ang mga nasod nga inyong adtuon ug panag-iyahon, pagbantay nga dili kamo malit-ag pinagi sa pagsundog kanila human sila mga laglag sa inyong atubangan. Ayaw kamo pagpakisayad kung giunsa nila pag-alagad ang ilang Dios pinagi sa pag-ingon. Giunsa man ining mga nasura pagsimba ang ilang Dios, buhaton ta usab kana. Ayaw ninyo simbaha ang Ginoo nga inyong Diyos sama sa pagsimba nila sa ilang Diyos. Kay sa maong paagi sa pagsimba, gibuhat nila ang tanang dulong tanang butang nga gikasilagan sa Ginoo. Bisan gani ang ilang mga anak, gihalad nila ingon nga halad nga sunugon. Tumana gayod ninyo ang tanan nga gisugo ko kaninyo, ayaw kini ninyo kuhai o dugangi.